Na ang trabaho magiok mi karon. Ah, Okay, mag-iok ko karon. Si ate. butang la na diha ang kamera guys. Alib. Giok pa mi. Giok, giok. Giok ka, giok. Darang humay guys. Dara. Kita na ko guys. Dara, may unod na, may unod. Ano guys, unod na, unod na. Unod na. Unod. Wako mo guys. Giok ka. Giok. Hindi na to patinahon sisils guys. Bugtok! Giok lang na silti. Karong ulit ko mas... Dirita kay karong kita na itong awa. Gamot. Na. Tutula itong ulo pagtanaw. Yo giok. Ayaw na ito giok. Kailangan damo kunod. Giok. Bislaw mo. Sagdila na. Giok guys. Gerate. Sakto dun na. Putulog ulo. Kana. Ito, sakto na ito. Ganina. Dira lagi na. Kitang na. Taas man ko. Ngit Munang mga kita taas puno na. guys. Giok ka, Pataas guys, munang mga taas. Ang mga putok di ka kita. Maglabas ko guys, one lisod. Pagkuha na nga itong idibonsing. Guys, wala na lisod guys. Cute lang. Hindi naman ka mga on. Guys, oh, wala lisod. Muning mga Pero gwapa mga guys. sod guys. Ang mga pobre mo na mga mga ni. Yan na may magutom ka ni guys. Giok ko nagagas. Wala may bugas. Please, they Giok ka, go guys. off now. Kitarong di na ta magutom mo guys. Oh guys, di na ta magutom ani. Ito dahil istorya din. Sinaman ka po. Sinaman ka po. Basta agad. Giok pod mo guys kung kinsay makita dira sa mong YouTube channel. Lumaw ni mo guys. Wala i-like. I-like na ninyo ha. Mag-subscribe. Mag-subscribe. Isip pa kan? I-subscribe. I-subscribe abong sa Ang guys. layungit nun. Para ma-update mo on sa Pero mapalira na to guys. Karong nagumay ni. iyo hadal palidong. Ayaw na palig niya. Ayun po na ito giok. Shoo! Na may mga manok. Tuktukon niya mong gigiok. Kung ano may hibahin. Sanggup ibilin. Ang dato, di jud kakaon. Kay kami rin mga kaon. Pinubli naman. Giok. Di mapas mo gre. Basta magpugi. Pugya matay ka. Basta magpugay. Totoo. Dara guys, ang unod. Akong giokon. Putol man kong ulo guys. Duko na ta ni. Ang gagawin pa mo diha ka nag-giok. Gilimpyar na ba na? Gitiw ka na diha. Dili, malisyan ako. Bitaw. Dire ka o. Kita ko ka dire. Oh, kita man dali. Itakir do aron humay mo diha aron Di sakto ra nagya kay ang karong humay matipon ba. buk ang ulo mo. Mulaw. Ayan. Ina dong ayo kalimti.
subscribe. Unsa? Ito wala. Brad. Ina dayong. Ina ayaw kalimti. Wala nga to. Ay ninyo kalimti ang subscribe. Saman guys. Gali mo na. Crispy fried. Ina like po, i-like. Ug i-like pud ha. I-like. Na-follow among kuan Facebook page. Follow pod among page. Ano gapit istorya ni? Tingna nga. Sorry guys, kaya ako ikaon. Sorry guys, kaya ako kaon. Ganina rami nagiok dre. Tinaw gadamo nang humayo na. Pero ayaw kalimtig subscribe. Ayaw ninyo kalimting subscribe. Kabuo. Ug i-like ha. Ay, crispy fried dong. Ah, dong. Nakuputag manok. Tutun vlog Bisaya. Yang. Hangin Pwede na dire yan. oh, hangin ha. Kita yung Tinaw. mama yang. Oh, hangin. Ipasan ni mama yang. Ito yang. Ayaw sabi. Ina, bukas di anay tatap sa Hangin oh. Mauli juta na guys kay nagpalit ako ati guys. Magpagaling na ni, magpagaling. Huwat na na pagpagaling. Ano ni? I-subscribe niya. I-like. Subscribe. Ina, na-i-like po. Huwag i-like po da. Ayaw kalimti. Ayaw kalimte. Mag-subscribe. Salamat na lang po. Subscribe. Ay, damo gugaw guys. Lagi oh. Mayanod na po ni guys na unod. Ego kay humay ka ro. Takyab. Naon ra nao? Ikarong may gulay. Hurot na. Ikarong. Bagan tong papa. Naon ra kay para mak. Oh. Tawa na. Kampinsa man ang kanan. Hawak ka naman dira yan. Limpyo kayo na oh. Mura na oh, limpyo na jud oh. Donya. Guys, ni sweet guys. Donya, yang. Limpyo na kayo. Dito donya. Na, Ya, Limpyo na kayo oh. atong hugaw-hugawan guys, ikarong balik og hugaw. Yang yaun. Ina, unsa? Ayaw kalimti. Ayaw kalimti ang subscribe ha. Subscribe. Anya ayon sa pa. Og i-like pud diha. Salamat sa inyo. Ang mutan-aw. Na daw bayan. Pagbabalik. Nya na nato panote kung mamanta. Bago gayo nato. Ato limpyuhan guys. No. Limpyuhan right oh. Limpyo na nga na akong No, gawin unod, na hangin. No, unod. Di taho. Ate labay. Unod. Na guys, unod. Subscribe ya. I-subscribe. Subscribe. Also, dito tayo ito. Na-subscribe. Na ayaw kalimtig subscribe. Magpindot mo mag-bill. Oo. Tingdong. Sige, igna nga. Pindot ako ang bill. Magpindot mo mag-bill ha. Tingdong. Ay, dod kalimtig. Guys. Ay, unsa ayaw kalimti og. Unsa? Ayaw kalimti og. Unsa man? Ay. Ayaw kalimtig. Crispy fries. Fries. Subscribe. I'll subscribe ay. Oo, nya pindot ako ang Bill. nya unsa man. Unsa man.
kaon dyan ni Janlo. Ang kaon ako. Kuwangan. Ayaw kalimti ang subscribe ha. Og ang bell. Og Pagpindot. i-like po ha. Niya pagpindot mo sa man. Ting ding. Ha? Ay kalimti ha. Op. Si, ayaw. Kay silingan na na. Hindi silingan. Pakan. Nakita ninyo among atong tulok adlaw. Naw na po. Naayo lang kalimtig subscribe. Nakita ninyo ang katong nag-stick-stick ni ba nabuang ko. Oh, yeah. Subscribe ninyo ah. Subscribe jud. Mudi ka french fries na la. Ipyon din na tumayo kay karon. Wala yung ugaw ba? Pabuad na daan. Kamu na lagi ra. Ugaw man. Mag-live ko dong. Mao na among giok noon. Hi chicks dayon. Hi chicks. Hi chicks. Mo na mong giok noon guys. Damo pa kaayo oy. Bukasan si Jan ko apo. Makakita mo sa kusog bisag bugat ni. Ay. Kamera. Tarong kan. Hi chicks. Nakita mo sa akong lakas. Wala among trabaho ron guys. Magiok. Nakapasaan yan. Ito